Maradyaw na buntag, Siargao, maradyaw na buntag po kaninyong tanan, maradyaw na buntag sa atong tanan, mga ka-Siargao. Ano yan nasabta sa laing edisyon sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, og sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, og sa tibuok kalibutan. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag usab sa atong mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, ang Dapasan, Isidro, San Benito, Santa Monica, Del Carmen, General Luna, Socorro, Pilar, og kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Maayong buntag, maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga frontliners, healthcare workers nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Maradyaw na buntag usab sa tanang viewers nato karon. Salamat po uban sa mga silingan nga mga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Og sa kasikbit nga mga probinsya nga maabot ning atong live stream karon. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Good morning, mga ka-Siargao. Maradyaw na buntag sa atong mga viewers, reactors, commenters karong adlaw. Daghang salamat po. Maradyaw na buntag. Good morning, Siargao TV. Gikan na ka Ma'am Lynn Lopez Dar. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Gikan na ka Ma'am Samantha Gracela Argota. Salamat. Good morning. Gikan na ka Ma'am Sheila Texon Lesaka. Ma'am, good morning kanimo din na. Maradyaw na buntag, Kuya G. Watching from Barangay Libertad, Santa Monica. Salamat po. Gikan na ka Sir Romy Rivas Guma og Escobedo Jr. Salamat po, maradyaw na buntag. Good morning, Jemar Gonzalez Sumalinog og Aldix Jan Boncolmo. Amping kamo permi. Gikan na ka Ma'am Sheila Lesaka. Salamat ma'am. Good morning, maradyaw na buntag. Maayong buntag, mga ka-Siargao. Samtang mga ka-Siargao, di na maglangan atong pag-asayon karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Alzar Aurelio kung unsa na ba'y kahimtang ilabi na sa tropical depression nga Dante, mga ka-Siargao. Good morning, Alzar. Ayon sa ating latest image galing sa Imawari, si Bagyong Dante ay malapit po sa batang Taiwan, Batanes area. Kanina alas 10 ng gabi, ang layo ng sentro ng Bagyong Dante o layo ng gitna ng Bagyong Dante ay nasa 160 kilometers north ng Itbayat, Batanes. Ang lakas ng hangin ng taglay ng bagyo ay umaabot sa 55 km per hour, samantala ang pabugso ng hangin ay umaabot sa 70 km per hour. Inaasahan po natin na ito'y kikilos sa direksyong east-northeastward sa bilis na 35 km per hour. At sa track ng Tropical Depression Dante, at sa susunod na 12 oras, around 8 o'clock ng umaga, June 5, 2021, ang sentro ng Bagyong Dante ay malapit na po sa PAR line. Kaya, ibig sabihin to, estimating ho natin na ito'y lalabas o inasa ating lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility si Bagyong Dante kapag ito'y napanatili ang kanyang pagkilos. At sa pagdating ng 24-hour forecast position, June 5, 2021, ito'y 8 p.m. Ang layo ng sentro ng bagyo ay nasa 995 kilometers northeast ng extreme northern Luzon. At yung mapapansin, ang simbolong L, nagsasabing inaasahan po nating hihina ang bagyo pagdating sa mga oras nito at magiging low pressure area. At yan po ang ating updates para sa Bagyong Dante. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Mga na latest updates, mga ka-Siargao, sa kahimtang sa panahon. Kabahin na mga ana, rainy season gikumpirma na sa Pag-asa.
Human nga milabay sa atong nasod Pilipinas si Bagyong Dante mga kasyargaw o ang mga halapad nga mga pag-ulan nga na-monitor sa pag-asa sulod sa 5 ka adlaw, gikumpirma na niini nga anaa ta karon sa rainy season og ting-ulan mga kasyargaw. Sumala pa nga masinati na gayod ang pag-ulan sa mga lugar sa nasod sa Pilipinas, ilabi na karong bulan sa Hunyo og bulan sa Hulyo. Maong ang pag-asa padayon nga nagmonitor sa mga sitwasyon og maghatag updates o advisories para na masayod kita sa kahimtang sa panahon, ilabi na rainy season na mga kasyarga. Good morning Kuya G, okay na ba ngayon pagpasok sa Siargao? Gikanakan Sir Willie Pobe, pakibati kay Prince Pobe Kuya G. Sir Willie, good morning, same ramang gihapon ang mga requirements Sir Willie para na makasulod diri na sa isla sa Siargao. Ang imong ipakita antigen or RT-PCR test result, ang e-health pass, ang trace up, o kung adunay travel pass nimo sir mas maayo, o kung gikan ka sa laing lugar and then Siargao nun ka, then mauli na gayud ka ilabi na kung ROF, kinanglan nimo ng acceptance letter mga kasyarga. Mga na latest updates Sir Willie, same ramang gihapon, wala may nabag-o. Salamat sir, good morning, Maradyo ng Buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 7 ka probable case sa Pilar positibo sa RT-PCR, 2 ka confirmed case na dugang. Migawas kagahapong adlaw mga kasyargaw nga positibo sa COVID-19 ang 7 ka probable case nga naitala ni atong niaging adlaw base na sa RT-PCR o swab test niini dito na sa munisipalidad sa Pilar ning atong isla sa Siargao. Nasayran nga kining mga taga Barangay Punta o Barangay Pilaring maong gikasubo karon sa Rural Health Unit Pilar ang maong bag-ong nga updates kabahin na sa maong mga nagpositibo. Kini sila karon gi-quarantine na dito sa Pilar Municipal Isolation Unit. Samtang adunay 2 ka confirmed case ang Pilar, ang usa ka LSI gikan sa Cebu nga taga Barangay Caridad og naka-quarantine na kuman sa Surigao del Norte Provincial Hospital. Ang ikaduha gikan sa Barangay Maasin nga na-admit sa Caraga Regional Hospital. Sa kinatibuk-an karon, 9 na ang aktibong kaso sa COVID-19 sa Pilar. Maong gipahinumduman ang mga katawhan nga hingpit nga sundon ang public health standards mga kasyarga. Mako na ang latest updates mga kasyargaw dito na karon sa Pilar. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, patayng lawas nga nakaplagan sa Halian del Carmen, nakilayan na. Nakilayan na mga kasyargaw ang patayng lawas nga nakaplagan dito na sa Barangay Halian, Munisipalidad sa Del Carmen. Og kini giila mga kasyargaw nga si Porferio Galindo Nagial, 45 anyos. Mao kini ang nawala nga mangingisda gikan na sa Bakwag o munisipalidad sa Bakwag, Surigao del Norte. Human nga mitiurok o ganahulog sa gisakyang pambot samtang nangisda sa maong lugar. Gikumpirma mismo ni Silvano Banoy Nagial nga ang maong lawas nakilayan tungod na sa nakitang tato sa dughan niini. Kini nakaplagan human ang usa ka tawag nga nadawat sa Del Carmen Municipal Police Station gikan mismo sa kapitana sa Halian sa Del Carmen nga si Barangay Captain Elsa Tampos nga nagpahibalo nga aduna sila'y nakitaan nga patayng lawas mga kasyargaw alauna sa hapon sa niaging adlaw mga kasyargaw. Kini naglutaw-lutaw dito na sa maong kadagatan mga kasyargaw. Maong dali nga gisubay sa Del Carmen Municipal Police Station o giadto ang maong kaingon nga patayng lawas para na sa pagkumpirmar apan tinuod nga adunay naglutaw-lutaw sa maong lugar. Nakilayan na mga kasyargaw mo kini ang latest updates mga kasyargaw dito na sa Del Carmen.
Maradyo na buntag, Kuya G from Barangay Libertad, Santa Monica. Pakibati sa mga kalumunan nako. Bido family. Gikan na ka Sir Romy R. Bido Jr. Salamat, sir. Good morning, Maradyo na buntag. Good morning, Kuya G. Good morning, Sab, sa tanang taga Siargao, Hilabina. Sa tanang taga Barangay Sayak. Good morning sa ako Maguyang. Manoy Edwin Pobe at Nelly Marnille, Edmond LV. Og advance happy birthday kay Dodong. Salamat, Kuya G. Keep safe, Siargao non. Salamat po. Good morning, Maradyo na buntag. Kaninyong tanan, mga kasyargao. Salamat kaninyong tanan, mga kasyargao. Salamat po sa inyong pagsuporta din na sa atong programa. Salamat po, Maradyo na buntag, mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, speaking of Del Carmen, kagahapong adlaw mga kasyargao, nahitabo ang Bayanivation, mga kasyargao, bootcamp, mga kasyargao. Ang last day sa tulo ka adlaw nga bootcamp sa Del Carmen. Ingon nga culmination sa maong programa, mga kasyargao. Nahimong bibo, mga kasyargao, ang maong programa kagahapong adlaw, mga kasyargao. Nag-live nato kagahapong adlaw, mga kasyargao, para na masayod ka mo sa mga latest updates may tungod na iniana. Ilabi na sa mga kabatan-unan o mga individual nga nagpadayag sa ilang mga ideya kung unsaon, mga kasyargao, pag giingon pa pagpadayag dito na kung unsaon mamahimong mukita ang mga fisher folks, mga kasyargao, o ang mga inobatibo, mga kasyargao, nga mga lakang para na sa maong mga ideas nila karon, mga kasyargao. Sumala pa, mga kasyargao, nga pag-adapon kini sa LGU Del Carmen, ilabi na ang mga mananaog, mga kasyargao, sa maong bootcamp. Ilabi na ang mananaog sa mga ideas para na makabot sa mga mangingisda nato ang ilang angay na makabot, mga kasyargao. Mga na latest updates, mga kasyargao, ang nakadaog, mga kasyargao, sa maong programa, sumala pa, mga kasyargao, sa ilang judges, mga kasyargao, mao ang Rizon Novators, ang asa na ganito, ang Univator, mga kasyargao, o ang nagkadaiyang Ichangge usab, mga kasyargao. Lakip usab ang Ichangge sa mga mananaog. Mga latest updates karon, mga kasyargao, dito na sa Bioinnovation nga nahitabo sa Del Carmen. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, mga kasyargao, MECQ, mga kasyargao, sa Surigao City, Claver, Malimuno og Alegria extended nan usa ka semana. Extended karon, mga kasyargao, ang Modified Enhanced Community Quarantine sa Surigao City, Claver, Malimuno og Alegria base na, mga kasyargao, sa gipakanaog nga Executive Order number 21-024 o ang order declaring the entire city of Surigao and the municipality of Claver, Malimuno og Alegria under the state of Modified Enhanced Community Quarantine. Kini, mga MECQ, mga kasyargao, extended og usa ka semana gikan na karong adlaw, June 5, 2021 hangtod na sa June 11, 2021. Padayon ang mga ipatuman nga mga restriksyon sa maong lugar sama sa dili paggawa sa mga katawhan kung walay laing buhaton sa gawas. Ipatuman gihapon ang travel restrictions, physical distancing, pagsukbot sa face mask o face shields. Padayon gihapon ang paggamit sa color-coded quarantine pass o travel pass. Samtang girecognize na ang mga quarantine pass pagka Domingo, mga kasyargao. Ipatuman usab gihapon ang liquor ban, mga kasyargao. Mga na latest updates karon sa gi-extend nga MECQ sa maong mga lugar, ang Surigao City, Claver, Malimuno og ang bag-o nga Alegria, mga kasyargao. Mga na latest updates karon, mga kasyargao. Good morning, taga Siargao, gikan na kang Sir Nornlit Kayasan Navarro. Salamat po, good morning. Open na po ba sa tourist from NCR? Gikan na kang Sir Kimber
De Jesus, dili pa sab gyapon ma'am sir, sumala pa sa maong EO. Kinanglan gyapon ninyo o hulaton kung mag-abli na ba ang ang atong probinsya Surigao del Norte gikan na sa NCR. Apan ang ubang lugar mga kasyargaw, abli ang probinsya. Ang gibawalan ra asa karon ang NCR plus mga kasyargaw tungod na sa ilang kadaghan sa nagpositibo dito sa COVID-19. Good morning Sir G, God bless. Gikan na ka Sir Randy Archaga Santisas. Good morning Kuya G, good morning Siargao TV. Stay safe always, watching from Malabon City. Gikan na kang Ma'am Baby Ruth Lanzadera. Salamat ma'am, good morning. Good morning Oga, hello MGCQ. Gikan na kang Ma'am Marisa Miguelias Gonzales dito na sa General Luna. Welcome back sa pagka MGCQ din na nasa General Luna. Ma'am Marisa, salamat. Maradyo na buntag Kuya G, pa shoutout sa ako maguyang nagsaulog sa iyang birthday kuman, Armelia Besinga. Salamat Kuya G, amping kanunay gikan na kan Sir Eric Amigo. Salamat sir, good morning. Good morning Kuya G, God bless, stay safe always gikan na kan Nayen Morillo. Salamat na, good morning maradyo na buntag kanimo din na. Samtang sa laing bahin, 221 ka empleyado sa Surigao del Norte Capital positibo sa antigen test. 25% o 221 tali na sa 871 sa kinatibuk ang nagpa-antigen test nga empleyado sa Surigao del Norte Capital ang mi positibo mga kasyargaw. Kini base na sa latest updates nga gipagawas sa Provincial Health Office as of June 3, 2021. Kini kabahin na sa gipahigayong mass testing sa maong Kapitolyo atol sa upat ka adlaw nga physical closure sa maong lugar. Samtang 22% o 16 katao tali na sa 74 ang nagpositibo sa RT-PCR o swab test nga gipahigayon sa first batch sa testing niini. Ang mga nagpositibo sa maong mga test gikwarantina na para malikayan ang pagkailap pa sa maong virus. Good morning po maradyo na buntag kaninyong tanan mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon ang atong COVID-19 update sa tibuok probinsya Surigao del Norte. Ang probinsya Surigao del Norte adunay kinatibuk ang 1,869 confirmed cases mga kasyargaw. 316 niini ang active cases. 1,461 na ang nakarecover samtang ang mga nangamatay miabot na sa 109 kabuok mga kasyargaw. Base na karon sa maong report. Samtang sumala pa nga ang active cases karon diri na sa atong isla sa Siargao 17 kabuok, sa mainland Surigao 107, samtang sa Surigao City 192 mga kasyargao. Mga na latest updates karon sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok probinsya Surigao del Norte. Mga na latest updates dito na mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karon, 56 years old nga driver patay sa nahitabong disgrasya dito na sa Bakwat. Dead on arrival mga kasyargao nang gidala na sa Caraga Regional Hospital si Rene Madelo Dalagan, 56 years old, minyo og residente sa Purok 1, Barangay Mahanob, Higakit, Surigao del Norte. Kini atol sa aksidenteng nahitabo dito na sa Purok Green Leaves National Highway, Barangay Campo, Bakwag, Surigao del Norte. Gisaysay sa witness nga mihunong ang usa ka jeep mga kasyargao o public utility jeepney nga gimaneho ni Panchito Nueva Orbis Tondo, 60 years old, residente sa Cagdianao, Claver, sa o naghunong lang kini sa veterinary checkpoint
nang mi-overtake ang motorsiklo nga gibaneho sa napatayng driver og mibangga sa bumper sa maong jeep nga miresulta sa pagkatumba og pagkahapla ni ini sa dalan nga miresulta sa mga samad og injury sa backride ni ini nga si Leonardo Gumapak na Raha, 54 years old farmer og residente gihapon sa Mahanob. Apan ang driver sa maong motorsiklo mga kasyargaw dead on arrival. Dali nga gidala ang maong driver sa motor sa Caraga Regional Hospital mga kasyargaw. Apan wala na gyud na apas pa ang iyang kinabuhi og mihali na kini sa kalibutan. Sumala pa nga ang maong driver sa motor o backride ni ini walay gisulob nga helmet, samtang ang driver sa jeep o backride ni ini gidala sa police station alang nasa saktong disposisyon sa maong kaso nga posibleng ipasaka. Good morning po, maradyaw na buntag kaninyong tanan. Salamat po sa inyong pagtutok din na sa itong programa. Samtang sa laing bahin ang atong COVID-19 update sa Caraga Region. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw, aduna nay kinatibuk ang 294 ka new confirmed COVID-19 cases kagahapong adlaw. 273 ni ini ang naka-recover, 9 ang naitalang namatay. Nang maong sa pagkakaron, 15,300 na ang kinatibuk ang kaso sa COVID-19 sa tibuok Caraga Region. 3,188 ni ini ang anaa sa isolation, samtang 11,644 mga kasyargaw ang total sa mga naka-recover, samtang 468 na ang total sa mga nangamatay mga kasyargaw sa atong rehiyon sa Caraga mga kasyargaw. Good morning po, maradyo na buntag kaninyong tanan. Sumala pa sa maong report karon mga kasyargaw, dunay na itala nga bag-ong kaso sa Surigao del Norte, 9 sa Claver, 4 sa Placer, 4 sa Socorro, 2 sa duha sa Dapa, 2 sa San Francisco, tig-usa mga kasyargaw sa Pilar sa Bakwag mga kasyargaw. Samtang ang Surigao City mga kasyargaw nadugangan sila og 4 sa Washington, 3 sa Rizal, 4 sa Rizal, 3 sa Rizal, 3 sa Taft, 2 sa Bonifacio, 2 sa Canlanipa, 2 sa Luna, tig-usa sa Kagnyog, mga kasyargaw, og didto na mga kasyargaw sa San Juan, mga kasyargaw, tig-usa sila. Mga na latest updates karon sa COVID-19 sa Caraga Region. Good morning po, maradyaw na buntag. Samtang sa laing bahin mga kasyargaw, 21 samples gikan sa Caraga positibo sa new variant sa COVID-19. 7 ka sample gikan na sa Caraga ang nagpositibo sa B.117 variant, 13 ang nagpositibo sa B.1351 variant, o usa ka sample ang nagpositibo sa P3 variant. Sumala pa sa Department of Health Caraga. Sa mga sample nga positibo sa B.117 o UK variant, 2 ang gikan sa Butuan. Gitrace na ang ilang close contact hangtod sa 3rd generation o giswab na sa pag-usab. Ang nagpositibo sa nasangpit nga variant natapos na ang isolation o natag-an na o natagna na nga naka-recovered. Sumala pa ni DOH Regional Director Cesar Casion nga kinahanglan gayod nga magpabakuna kung available na alang sa mga priority groups. Sigon pa, niya mga kasyargaw nga pinaagi sa pagsunod sa minimum health protocols. Ang paspas nga pagkanat o pag-mutate ni ani mas mapugngan pa. Giawhag nga kinahanglan magkahiusa kita sa pakigbatok sa COVID-19. Padayon nga striktong sundon ang minimum health protocols, ilawom sa MEC sa mga guidelines mga kasyargaw o community quarantine guidelines aron malikay sa pag-tinakdanay ilabi na gayod sa bag-o nga variants nga naitala mga kasyargaw sa Caraga Region.
Mga na latest updates karon mga kasyargaw sa maong bag-o na variant nga naitala sa Caraga Region. Samtang sa laing bahin, body camera sugdan ng gamiton sa kapulisan. Human ang tulo ka tuig sa pag-announce nga gamiton ang body camera. Finally, mga kasyargaw, gamito na kini sa Philippine National Police aron masiguro ang transparency o legitimacy sa mga police operations. Lakip ang mga serve o mga pag-serve sa mga search and arrest warrants. Natuman gayod sa panahon ni PNP Chief Police General Guillermo Eleazar ang maong mga pangandoy sa kapulisan. Maong nagpasalamat kini sa mga milabay nga mga PNP Chief gikan na kang Senador Ronald Bato de la Rosa nga mi-initiate nga mapalit ang mga body cameras ngadto na kan General Debold Sinas nga mipirma sa final document sa pagpalit niini. Gibutyag nga sugod kagahapong adlaw aduna nay go signal gikan kang Eleazar nga gamiton na ang mga body camera sa mga personay sa kapulisan. Manasairan nga 2,696 ka body cameras ang i-roll out sa mga city police stations sa tibuok nasod Pilipinas. Good morning po, maradyaw na buntag, mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin, 7 million doses sa COVID-19 vaccine posibleng makuha sa atong nasod Pilipinas. Usa ang Pilipinas sa Asia nga prioridad nga mahatagan og 7 ka milyon ka doses sa bakuna gikan na sa first tranche niini nga gipanghatag sa Estados Unidos. Kini kabahin na sa 80 milyon vaccine doses ng plano nga ipang-apod-apod ni US President Joe Biden ngadto na sa mga kabos nga nasod. Ihatag kini pinaagi na sa pakigtambayayong sa COVAX Facility o Global Vaccine Sharing Facility. Lakip sa mahatagan mao ang Laos, Thailand, Papua New Guinea, Taiwan, Pacific Islands, India, Nepal, Bangladesh, Pakistan, Sri Lanka, Afghanistan, Maldives, Malaysia, Vietnam, Indonesia, o siyempre ang nasod Pilipinas. Mga na latest updates mga kasyargaw, dito na sa gipahigayon o sa planong pagpanghatag og COVID-19 vaccines ni US President Joe Biden. Salamat po, good morning, maradyo na buntag, og salamat usab kaninyo. Samtang sa laing bahin ang atong COVID-19 updates mga kasyargaw sa tibuok nasod Pilipinas. Ang tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw aduna nay kinatibuk ang 1,255,337 ka total sa COVID-19 mga kasyargaw. 7,450 niini ang nadugang kagahapong adlaw as of June 4, 2021. 60,794 mga kasyargaw ang active cases karon. 1,173,006 ang total sa nakarecover samtang 21,537 na ang mga nangamatay karon. Mga na latest updates karon mga kasyargaw sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas. Salamat po sa inyong pagsuporta mga kasyargaw. Salamat. Adlaw karon nga Sabado mga kasyargaw. Good morning po. Maradyaw na buntag kaninyong tanan. Salamat mga kasyargaw sa inyong pagsuporta dinhi na sa tong programa. We are thank you mga kasyargaw. We are grateful to have you mga kasyargaw. Salamat po sa pag-appreciate sa atong programa. Dini na lamang ta kutob mga kasyargaw. Hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa atong isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibuok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargaw, pagpakabana, pagbantay, makisayod aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, maayong buntag ka natong tanan, maradyo na buntag mga kasyargaw. Happy Saturday po. #Siargao TV.